Gihatagan og kahigayunan sa Cebu City Police Office ang mga gun owners sa pag-renew sa ilang mga lisensya alang sa ilang mga armas nga na-expire na. Duha ka adlaw nga caravan ang gigahin alang niini ug natapos sa miaging adlaw sa usa ka mall sa North Reclamation Area. Mato ni Police Colonel Enrico Figueroa, Cebu City Police Director, nga adunay mokapin sa 4,000 ka mga armas ang gikinahanglan nga i-renew ang lisensya. Samtang gidugang ni Colonel Figueroa nga nakakumply ang tanan nga mga opisyal sa kagamhanan, apil na ang mga nakapapili sa katungdanan sa umaabot nga eleksyon sa pag-renew sa ilang mga armas. Base usab sa nihipos nila nga data, kabahin ang kalihukan sa programa sa kapulisan batok sa mga loose firearms. Subay usab sa nagsingabot nga piniliay. This is their chance na i-renew kanilang mga barrel. Then if not, we will still remind them to renew their firearms. And talagang kung wala pa rin ay magkakandak tayo ng police operation against them.